Dayon. Sakit siya. Gusto ko lingkod. Sige, lingkod sa sir, lingkod sa. Try lingkod, ma'am. Ano dili ka? Oh. Alik eh. Wala na eh, witness. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur. Hello guys, maayong adlaw. God bless po. May hapon sir. Naunsa ganito? Yang likod mo ni Ebang po. kuan bang Sakit yun sir, kung kailan mong lakaw la, sakit yan. sakit gyud. Asa na ka Gratik sakit? kang- Ito dlo na god. Yari yun. Dire ang sakit. Sa una tong bikil primero, lay ang sakit brato, mudagan pa dong diri sa likod sa bagtak mo. Karon lay na diri na lang siya. Pero mo lagi tikang ko sayo mo ko. Wala ko so ba mo ko makaluhod sa sakit. Pero ka lang nagsugod na. Gapon sa buntag. Kung magkaligo or kuhan. Hindi ko mo gapon buntag ba no? Magligo. Wala ko makaligo, sakit na siya. Oo. Sugod na siya. Gamay pa. Gamay Okay pa pa. kayo. Tinamurag kaya pa kayo. Kay katong nyagi di ka man may trabaho construction, kung sa Badora po kutob naman. Yeah. Sa kabulang kapit trabaho mo to, wa man sa mo unsa. Imbis na man noon nung trabaho na mo pagka gapon pa sa ni ko ano noon, bibikil. Nabigil na nga Unya. lang na. Gamay pa kini gapon sa buntag niya. Di ko dagat Man, pagka kilom na. Purag na naghana. Pati yung gikan ko naglingkod. Ngaon ni pastel ni tindong di naman ako katindong no. Sakit. Kita may kayo mo kais ka sakit. Kana ining anya sakit sir kung mangusog na ka. Asa yung ground? Pasaka o pobos? Ano murag? Kung isaka o pobos na kayo napansin? O nagpundo ra siya. Pundo ron si. Naragyo dyan napita. Narag ito rin. Lahi gid mo. Lahi gid sa normal gid nga lihok di ba? Uyo, sa hindi ko tagawa. Gawas ana sir, usa pay laing nga ginagmay lang. Gawas ana, ano mga uban-uban nga ginagmay. Wala naman yun noon. Gana Ano na yung gid. problema na ko? Moro ganyan na problema. Sige. Di ko pumasayro, pili ka ba? Di ka nagkabasag udto hapon gabi. Himasa, hapat, unas, ligo, wala ka na. Ini kagabi ko sa, kagabi maghapat ko. Ano man? Kanang paplis ko sa lawas lagi. Gangon bugay ta. Oh, ano ni sa sir ka ng... Akan ni sa, dito lang ta sa napanhutan lang yun siya ha. Pero nag-combination na siya sa ni atake ko mo pas mo. Magot sa dili, udto hapon gabi, di kita pwede magpasa. Kaya tawag ka na pas mo susok. Sa mutuo lang ka na pas mo susok ha. Napulis balan, hinasa, amunas, anak din to anak. Bawal mo na siya ha, sige. Talagsara man ka, ini kule, tagsara man ba? Apat, tagsara. Oh, tarag sara. May nagkabalo ka sa kusar. Okay. Tanaw mo tag YouTube Oo. sa. Kita ka sa YouTube. Mangita og kuan sa digos nga makakuha na ni. Oo. Moto gawas mo niya ang amiga po sa usawa nakapahilot po diri sa Ano ba? Nana ka mo na YouTube channel ako. Hungot lang kay ko. Sunod adlaw, nana ka sa YouTube. Sige. Asa kang balayan mo, sir? Bonifacio 7. Bonifacio 7. Ayan guys, shout out sa taga Bonifacio 7. Digo City, ha? Digo City. Nasa sir dire, no? Atong tabangan pamayo iyang ginapamatis kalawasan, no? Siyempre, ino pa na sa pag-ampos Ginoo. Siyempre, tanan nga mudukol rin sa ko ang magpahilot. Manikamutan ng mamaayo mo. Kutob sa kumahin mo kay pahit natin na pamatis sa kalawasan. So, nakita mo yung kanina pag-interest ni sir. Dahil yun, no? Pati yung sakita, murag maginahinay sa glihok. Eh, murag maglikay po kang urang Huwag ka na maundak, dili. Kana murag... Batsi mo kuan po dyan, batsi. Muha na mo na, batayanan mo na. Sige. Pag amo kay gabis pala, pidik ka ba may dawis? Oh, Pag sa uli bunto gabis pala, na. dugay kay panaos pidik ka po, Oo. panaos. Kaya ni gana, inigsaka rin sa katila ko, sakit siya ba? Sige. Murag arang-arang kagamay atong taga-dawis. Taga-apply, taga-biaw. Sige ko dito, nag-reparte na yung pati na yung sakita. Pero sa'yo, kaya siya ng buntag yun sa'yo. Sige, na lang, no? Nya, siyempre, sa karoon na po nakakita nga video, please subscribe. No, i-click lang bell button para updated kasi gina-upload ng tag-adlaw. Comment, like, and share. Comment lang mo guys, kung na may mga pangutan na kabayan sa inyong ginapamatis kalawasan, na hangtod karon, inyong pong ginaladala, no?
Bisan asa naman nag-adto wala gyapon mamayo. Dool mo sa ko basig makatabang tano. Ya taga Digo City go guys, na shout out sa ko subscribers sa ko YouTube channel road to 3,000. Shout out po sa top 3 countries viewers. United States, Indonesia, siyempre number 1, Philippines. Maraming salamat. Shout out po sa lahat ng mga OFW o ako ang followers sa akong Facebook page. God bless po siya. Yan, shout out po sa mga taga Digo City. Okay, tanggalin mo samba sir. Di ka magbasa ng madlaw ha. Ya, karon ng ugma, di sa tamaliko ha. Di, kulog ta sir, kulog. Ito mo lang. Ano nga na, lisod po, sakit po. Ibangon eh, bilis na ibangon. Kana lang kamo, kana lang. Isa. Kani. Kumay lang dito. Kana. Kana nga, pwede na nga. Puyo lagi na. Puyo lagi na. Saka. Okay na ka na, sir? Lingkod ma'am, naibang ko. Asa dito ang bangkot mo dala pa? Store. Pili mo ito. Kung na to diya, nadala mo. Naibang ko des kusina ma'am. Na, lingkod ma'am, kaya dugay-dugay pag yun ma'am. Sige lang. Ang turo na ito si Sabine. Dahil magpailot. Ha? Puyo lagi ka. Tanaw dyan na sila. Ikaw magsunod sa papel ni Dada dong. Ay, ano lang. Kamot. Ang kamot. Ano ang kamot? Nag-aplas kay gabi isa. O kagabi, kasentra. Pagkasen. Dili ka na gabi eh. Dili, kagabi na po. Haplas na ni pati o. Kagabi ilang ka naka-aplas. Kagabi na. Pagkaman, kung magkaugma, wala ka maligo. Awo. Pag umagaplas, wala pagkaugma. Wala ka maligo. Wala, gabi ilagay siya ng haplas. Ako, Kaya hindi pa gibate. Pag-uwi na ko ng haplas, pag umuling ko agad. Ako mag-uli. Pagkaugma niya, karon ano, wala ka maligo. Nakaligo mo ko rin ba eh? Wala. Wala. Ay, nangakus kama. Sige na kong higda. Higda ko mga brakos pala eh. Malag mo haplas trito. Nakusutin. Tidak, ba? Lingkod-lingkod lang, anak. Anak lang ba? Anak na. Tingog sa. Tingog. Ito na pa nga, Mark. Mark Christopher. Mark Christopher. Parang sa tulog sa... Awal pagani. 1, 2, 3,
Bye. Bye-bye. Ayaw. Ayaw. Ayaw, dapat takong ka na umaak na. Huwag diri ah. Ayaw, sige. Oo. Ah. Go. Ayaw na mo. Ito, say. Ayaw na, ay biduan naman ng mga say. Lele. Lalala, bisa ako po. Lakol. Lakol. Ayun na, sa may abo. Iyo, may pit ka diya. Yo.
Okay. Dito yung pagkakapang. Hindi si... Ay. Ganang po ron. Tulog po. Ano ko bangay ko. Di ba kamay lang, sir? Di kamay lang. Hindi na may gulay. Pero di mahubog. Hindi ko. Tagsa naman mo. Tagsara kamay lang. Mag-explain ko sa mga, sir, kay karon pamantay ka na hilot, ha? Explain ang taga, paminawa po, kay importante kinis mong kalawasan. Dili lang para sa mo, para sa tuwatanan. Kani dire, sir, mga pagkamasayon, mo ni balay-balay sa uric acid, kani sa sugar. Ha? Uric acid, kani sugar, ay yung kalimutan. Kani uric acid, nadre ang sigarilyo inom, kani drink aside, kani soft drinks, kape, juice, ha? Kung asa ka kusog, mo ito'y mapiktahan, ha? Kung kay sigarilyo, Na. sigarilyo inom, ang kaya niya mo sa itong tao, sa tuwang lawas, kaya niya patulogon ang dugo, ha? Gamay. Undang na tanang basa sa ray, naguli sir. Naguli sa balay, undang na tanang manghimasa, habat, bunas, linggo, ha? Pagkapaga man ni mong pas mo, ha? Gaspang na kayo mong pangit. Ito na osteoarthritis niya, ha?
Ano siya, dako ni siya mo ni makapasungkot sa tao, inig maidaro na ta. Bawal ani itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, limango, balot, ha? Kakakaw balot. Kaon. Sa bato. Si balot dako kay porsyento sing anong na mga uric, gout, ha? Lagi. Sakit mo na? Arthritis na siya kana. Ano tawag ni arthritis? Heel arthritis. Sakit sa tikod. Kusog mo ka og itlog o manok, ha? Sige, mo na. Dili manok, itlog. Dili itlog, manok. Mura yung dali. Alam yan man po. Ay, di pa mo sakit ato mga rayong arthritis. Kaon sa ta. Pag mo sakit, reduce yun, ha? Di mo pagka ang cholesterol. Di ka nagkakape? Kape. Adria, soft drinks, kape, juice, ha? Bye. Say. Ayun ka. Uy. Ayun. Ano? Diyan. Natin tatagatas. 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 Ha? Magkukulit yung tagatas. Ilog sa. Ilog. Lingkod lang. Lingkod lang. Upo. Upo lang. Upo lang. Anak. Ulat ha.
Na. Na. Yan lang, wait lang, wait lang, wait lang. Hmm? Bata. Ulat diha. Ulat diha. Hala. Mahulog ka. Magkukutsara, magkukutsara. Sarili mo. Sabi na siyaan. Makuya gid siya oy. Di man pabiya. Ha? Sige. Ako din sige karga-karga. Hindi sige karga ninyo. Bah! Lingkod. Okay na sir. Lingkod lang tang. Til. Lingkod lang. Payo. Payo. Bisa. Bisa ba? Bisa. Ihulog matod ka. Tuwad lagi. Hulog. Hulog. Til. Ay, sus, magdula lagi ba? Suko mo turon? Loh. Dili, lakol. Ako lang. Basa na. Taman sabi. Yung basa ta. Basa na.
na lang. Very good, very good. Very good. Naglula na po. Boom. Gawin na lang ako. Na? Very good. Tingnan na sa ilong. Yummy. Sarap. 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 Gigigit say-say. Very good na. Okay. Nah, nah. Thank you. Sudah. Sudah na. Tulog na. Tulog na. Lolo. Sige. Ayan. Ayan, tayang. Ito, higa na. Higa na. Grabe pa naman itong mag-aari. Lo. Hindi ka kauhag singot. Lo. Napa mo Jimilin na sinyo ha? Wala. Magduling na sa tuwan mo. Silingan. Ambot lang ka. Alam mo sa tuwan mo. Wag mo. Kakuan man ng sa Coreso ay Lapakyaw, Jim. Okay, Jim. Na Coreso, sulod Coreso, Napakyaw. At bang ilapakyaw, di ba na yung murag bakanting lote, nga natapad yun ang murag ay mga nabliga mga balon. Yan di ba Pagkapasyas. mga balon na diyan, unsa niya, na pag iputol lang ng kahoy. Kanang nangaputol nga nga dahon-dahon, Jimilina na, kamuha mo, makaagi mo. Ang katalanaw, panguwara upin mo na sa nga. Sa udlot at tumingon. Lakatan na tanan, kaya para daghan mong madala to. Kung wala mo sa inyo. Ihampol. Oh, ihampol nyo to, matandahon no. Paliaton nyo iyang sanga, tapos baliktara. Na, butang nyo og tulo ka buok sa likod. Tulo ka buok lang, baliktad ninyo. Dili na sa kunin, diretso na tapuin lang po, kipasig basa. So pagbutang ninyo, limbawa, at akas ato imong dapit ang sakit, 30 minutes, tanggal na easy. Murag ko lang, sure lang yan, plak lang. Kada 30 minutos, tanggal na easy. Ano lang ha? Awan, hulog Suyop na. po, grabe na ang suyop ha. Ihayang. Kulog. Akulog. Oh, tanganan no niya, ano nimo. Hayang lang tong pag ang bukog. Ana man na hayang man na ikulog. Maibabaw na tong Hulog na. bukog. Itong sina may dikit sa panit. Basta ang bukos ay baba. Basta bukos, babaw. Pero putla. Pantayan lang kung ano, 30 minutes na. Diba yung tanggal na yun, parting basahan na. Yan mo nang 30 minutes lang, kaya para mahurot sa kuyop. Ang uban manggutag sa kadlaw. Dili mo sa kadlaw, kaya unsa pagkahurot na no. Oo. Nauga, magbalik-balik. Dapat masuyop. Pong naman. Dapat makuha niya bago na po.
Naghanap lang sige. Kung manguha mo ko diya kaya dali tagas na mo kayo, di na mo. Hindi ka natin manguha. Hindi yung kapot ang nasa mo. Wala na, yung magkasigam ng taas. May diya kay giputol. Pero man ako kabingom na. Ano ba yung tindahan diya, ano ba? Bakanting lote na. Basta wala yung marag ipod pamutol na yun. Sige, kumay. Kayo. Dili gamay. Ang butang kag towel sa mong likod, boss, may trabaho na ba ako na? Tangi sa likod. Kaya para inig singot mo yun mo, kaya isod man ka ng likod yun. Dito sa madto, makatime, may time ka na nga. Basta sa pag kung nagdirin, lugar lang dito po trapo. E pahit kag singot mo ka. Para sa po, maugang ka sa towel. May sakit lang, kung di na gumawa. Okay, saan mo eh? Amo, may problema. Na may panahon na, kaya rin, hawa man po. Pero kasi mo nga, di na yun hawa. Mo na. Mayroon ka sakita, mausap para mangilaktan. Kung may pailog, lagi wala. Ala. Mao na. Hindi ka kailog. Dagan kayo mga dagan na natin ay. Rin na, isa ba sa'yo kayo? Haba pa may pagbatan na to. Mao na. Kaya di ka talog dos, di ka tulog ba inigliso. Naman. Undangin na naman basa sila. Minawa dito sa sus, di ba itas pas mo. Una pinaka-isa sa bugat na kasus tao na dili mabasag masin. Pas mo sa kusog ha. Goodbye. Kasi biduang naman na inuwan ba't si Tikoy? Lala. Sa kakanaon. Biduang naman na inuwan. Lala, may pipa sa kapit ko na. Ay, na. Lala. Kukurun. Tulog. Tulog na. Natulog gatas. Tulog. Tulog. Uy, Say good. lingit mo na sa piso. Ay, lingit na sa akin. Madigo City, oh. Puno na kindalan sa Digos, Bum. Pining sa araw? Pining sa eskwela. Oh, pila po. Eskwela, de parte yung gubuta. Then, ato mga arong digos. Sa kwan pa to. Kwan pa. Ganun ihagbong mo Sa sa Timiruan pa to. ihagbong ko pa. Manulak, magkina ko nagkaguso. Brum deh kasi kita kung tutog ito ko. Rom. Pagka na may sara. Nagkidali na mo katuot rin, sir. Okay. Kasultihan mo may itong kuwan mo. Mika nga, karabina daw. Green daw nga puro. Nagdali na po kay Nanay Mercury. Tungod na kay sa Mercury ang address na mo ron. Mamira to. Nagamay, from layas na yung mampas mo. Dili. Bata yung mga pulis eh. Hindi ka na magpapa. Abot mas pulis na ba? Yan na. Karisong na siya. Tawa na siya. Working mo na, working. Paano siya mga sandikalis mo siya? Ah, Saturday Sunday no? ini mga klase ang masahiro. Masahiro. Okay. Di ako gusto pidikab ka makakwarta. Gusto ka kwarta dayo. Nas pidikab. Oh, may panundan. Palitan ko may sa kauras mo toya. Oh, Ngalaman. may panundan. Kapalit na. Wala kwarta gusto kag madali. Samot ng klase. Kaya binig ko pinings klase. Inig ulit mo alas 9. Kaya na kayo ng 3. Masahiro ko. Pagpapagin, masahiro ko. Dapat na magtagulan, nanay apelido permanente ko sa iyo. Bungat ng pilit-pilit. Pero mo ginalikayan dyan. Kanang masukol tag-ulan na masahiro.